Padala-dala og grosaryuhan. Para magyapon, magpadala ko grosaryuhan nga satanic rosary. Apa mugtuon pamanggalan dili satanic rosary. Samot na satanic rosary kung ipadala niyo sunugon nimo. Kana mga taong pusis nga gipang-exercise sa mga pare. Sos hawiro grosaryo pamugtuon yun. O kay kusgan na jud kistanan. Mao na nahitabo sa imuha po dili bugto imuha gisangon siyawa sunog. Pero ay nindot kayo naamde kay rosaryuhan diha no kanay mo gisot-suot ba magrosaryo ka kompleto nga dekada magrosaryo ka ha. Pero kung di nimo kaya na nga kanang taas-taasan na buha kay busy ka 5 ka upat ka consecutive nga adlaw karong adlaw unsam taron Sabado kalipay pagkaugma himaya kay Domingo man ana magrosaryo ka mag-live jud ka sa imong feeds ha dayon pagka Lunes kalipay no sad dayon pagka Martes kasakit pagka latang na lang ka kay mo na makagimaya pwede sa imong series ano na lang magrosaryo ka good for 1 week tan-aw na to kung kaya ba jud na nimo kay kung di nimo kaya di hara jud na to may balan nga iya jud ka siyawa Ikaw ayaw sige pagarpar ang imong rosaryuhan. Wala ta magpagarpar sa among rosaryuhan. In fact proud kami nya kanang mingon ka nga Tanawa kakak lagi ka. oy tanaw na to kinsay mo kakak aniron ge 5 ka kwan 5 ka kada bang gitawag na to og dili 5 1 week ha 1 week kay mobor kinang 5 1 week kang magrosaryo sa mga misteryo niini tanaw na to kinsay mo basin onyag basig ikaw na po imo kwan ba mukakak tanaha mo na kung challenge mo kamo mga 70 Adventist tanaw na to kaning inyong magwawali kung kaya ba magrosaryo siya good for 1 week kung kaya niya maghulatan niya o kung sayang reaction sa video ani pabuti niya kay dili taman nga magpadadar tag rosaryuhan ipasunog niya kay kayam na siyawa pamugtuon pa manggali na karon magrosaryo siya ha mo ni kung challenge mo ato ning atangan ang yang challenge kung di sa mo dawat di hano to makita nga iya gid siya siyawa mane ha atong timan-ana atong bantayan God bless.